Hello mga kaigsuunan, nindot kayo ang maong lugar. Kung ato ang tan-awon, ang kabuhatan nindot kayo sa diha nga ang Dios nagpahimutang. Kung ato ma-reflect sa ato ang kinabuhi, kung ang Dios naa nato dili gyud pasagdan sa Ginoo ang tawo nga naay gihambin nga kagubot sa iya nga kinabuhi. Sama sa iyahang pagpahimutang sa kalibutan, giandam niya daan kay naay plano ug tuyo ang Ginoo sa kabuhatan. Mao usab ang imuha nga kinabuhi. Naay plano ug tuyo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Maong nagantos man ka karon, naa man kay gibati nga problema, sagdi ra na igsoon kay molabay ra na og sa diha nga makalingkawas ka na, nindot na kaayo ang dagan sa imong kinabuhi kung ang Dios kauban nimo og nako.